Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong buntaga, hisgutan ta ang estado sa tong public transportation dinhi sa Dakbayan sa Sugbo Taliwa nining pagsaka na sab sa mga kaso sa COVID-19. Doon na rabay ginaingon nga daghan kuno ang milapas sa mga health protocol sulod sa mga pampublikong sakyanan. Nakakontribute ba ni mga kapuso sa pagsaka sa mga kaso ug unsay laka nga gihimo sa kagamhanan niini. Makauban ta karong buntaga, Chairman sa Jeepney Task Force sa Dakbayan sa Sugbo, Councilor James Cuenco. Good morning, Konsehal James. Welcome sa GMA Regional TV Live. We're glad to have you this morning. Kumusta man ka, Konsehal? Good morning, Nico. Good morning sa inyong mga viewers in the whole region. I'm okay, considering all the challenges that we're having in the past few weeks. Somehow, salamaton tas Ginoo nga may nagihapon ta. Konsehal, human kuno sa pipila ka buwan sukad nakabalik pa masada na ni atong mga drivers ug mga konduktor. Doon na kuno yung mga misupak sa atong mga lagda cons sa pagpasakay unsa may inyong mga na-monitor sa task force, Konsehal. Tinood yun na, Nico. Grabe, daghang kay mga violations. But ang pinaka-glaring yun kay ng mga violation is kanang overloading sa atong mga sakyanan. We can understand nga, maulagi na, tungod kay kuwang gihapon ang atong transport system, daghan yun mag-ilog na makasakay. But at the same time, we are reminding our riding public and of course, kanang mga konduktor o kanang mga drivers na disiplina lang yun ta. Kung muabot na gani sa limit nga nakatakda, ato naman ang ipaplastar karon tagsa-tagsa ka sakyanan bilang yung maximum capacity, di na yun ta mo dawat ang pasahero. You said overloading, Kons. Saan pag overload, Kons, gadunan man yung mga barrier in between sa mga pasahero o magtapad ba gyud bisag sa sulod lang sa usa ka may tang cubicle nga pang usa ka pasahero? Pagkuhan yun, doon na lagi tinuod ng mga barriers, but for si kita, not only that, kanag yun, ang mga blatant violations, kanag yun sa kuan, kanang sa modernized jeepneys, o sa mga buses, kay mag-standing room only. Klaro na yun kaya na nga mga overloading kung nang manindog ng mga pasahero. Cons, improper use of face mask kuno pod, Cons, kanang wala matarong og suop. And then face shield, Cons, required ba gyud? Well, sa balaod sa IATF, kinahanglan man gyud no ang mga face shields. But ang di gyud na to i-require na para sa mga drivers. Kay kanang drivers na magud na sila yung barrier nga kuha na gyud separate para sila cubicle na on their own ba. And it's very difficult to drive. Labi na kung nag-uwan. Muna ilang reklamo, kusugay mo di gyud maklaro ang daan, tapos naka-face shield pa. Amo sa i-clarify, Cons, mahimo ba kuno nga makakapyot ang mga konduktor ni mga traditional jeepneys? Dili gyud. That's one more sign of kuan kaning overloading. Unsay penalty, Cons, sa mga madakpan ninyo ini, Cons, nga nakalapas sa mga protocols? First offense is 5,000 pesos na for the driver and the operator. Doon na punta yung city ordinance na kuan lagi for kaning social distancing na magmulta og 1,000 on the first offense, 3,000 on the second, and 5,000 on the third offense. So duha na kabok na pwede mapasangat sa atong mga kuan kaning otoridad. Finally, Cons, mensahe ninyo sa gawa sa atong mga drivers, mga operators, mga konduktor, mga commuters dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, Cons. Oh yes, especially to our commuters na dugay na in town kaayo kaantos aning atong kahimtang atong transport system. Maikog na ko ninyo musulti nga magkagwanta antos lang gihapon ta, but there's really nothing we can do because of this pandemic. Nagkasaka naman po ng atong mga kaso. So every time, please lang, I know we are broken records direct, but please cooperate everybody ng mga tanang mga stakeholders aning transport system na to. Let's cooperate and let's be disciplined. Follow the minimum health protocols na atong gilagda diha. Alright, with that, magpasalamat migdako sa imong higayon karong buntaga, mga kapuso. Chairman sa Jeepney Task Force sa Dakbayan sa Sugbo, Konsehal James Cuenco. Daghang salamat, Cons. Daghang salamat, Nico. Thank you for having me. Good day.
Good day, Cons. Thank you so much.